Good morning, guys. Good morning. Good morning. Good morning, good morning. Hey, friends, good morning. Good morning. Ani awag nga ununoy asa kay lamni. Biking siguro ta, sir? Kapoy man ang Vikings friends eh. Di pa kaya sa akong tuhod, friends. Sakit kayong tuhod. Kung mag-Vikings, di ko anak. Dili na siya mag-Vikings, no? Mantay ka ha, dili nyo ka mo ba? Dili. Kay di kaya ang tuhod. Sakit sikad. Wala, mo din yung Vikings. Wala, mo din yung Vikings. Pero simpleng labihan eh. Mag-bike-bike.